Ay, ganun ka sa panahon. Uy, intaw! Nauga nagibitaw na nga po ang gilabhan taon diri. Uy, nagihangyan. Hi Lord, salamat kayo nga imo nagitaw giuga kay akong panty na lang no kini. Gusto na lang ni kabuok ba? Asan ba? Dong! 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 Ikaw ba sige pagkatulog na? Tama konti. Bangon na. Pangutang dito dong be. Kay manglaba ko tiwas dong. Tama konti. Pangutang dito og wings og daw ikaw. Nya kuan po napili sa bayan. Utang na sa di. Uy, usama di ay wa mo kwarta ro sa utang kita. Ikaw kita sila pangutang ti tanaw tong balay ti wag ka tanaw tong balay ti. Wala ti bumbong anay kiti ya sila pagag-utang. Okay ra na mo bayad. Basta ina siya mo bayad ta sunod domingo. Ko pangutang dito ko kay manglaba ko Sa tiwas. Domingo wala mo di sila matulog. Buya sa dali. Na pangutang wings. Daw niyo og bayan kay mukaon ko. Bigis daw ni bayan. Sige. Ikaw. Okay mo. Isod ko kay oga na. Mag-arrange ko magkakos ko lang dali dito. Dali dito ka balik. Yay. Yang isuon ay. Ilakaw na. Kini. Pabor po kanina ko na. Kamangon po kanina ko silingan. Butang kong bamba ni Bihan. Kana yang isuon mo nang wa ka graduate mo. Ito kay ngaw ko. Ay, yala. Ako patis dito po patis matika. Ay naguli ha. Kamangon ko mo. Right. Oh, yan sumod pagbalik. Ini. Yay, nasa sulod. Pabor ni. Tay. Masukan ko kaada na. Ringan ta uban ba? Si ring purma. Dragon ball. Yay, Yun. Kani si ate is pangutang. Katanawa, wala si buwan may bayad. Di pa utang sa tingira. Sus, ulit papasanginan ni ako si pangutang. Ya. Eh, muna may gakoy okoy so. Ang balay ay, mag si ate ito yun na. Sige, lambos ko ni. Ay, kanang iro. Ayan, pero akan ka. Yes. Banta na juga na kung kuha na karoon kisa kung tawa na ka. Hoy, kisam ka! Nangamang ka sumatay! Hoy, hindi! Nangamang na muti! Hindi! Kisam ko lang ito! Ay, hindi! Nangamang na muti! No, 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 no. Hindi!